Ayaw gayud ikaulaw ang pulong sa Dios. Ayaw ikaulaw ang pagbasa niini ug ayaw ikaulaw ang pagsangyaw, pag-share ngadto sa uban. Hinumdumi igsoon nga ang pulong sa Dios mao gayud kini ang iyang gahom. Roma 1 bersikulo 16 hangtod sa 17. Dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo. Una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Mabuhi ka igsuon, mabuhi kita igsuon pinaagi sa atong pagtuo. Kung kita motuo nga matinud-anon ngadto ni Jesus, atong pinasingkasing ang pagdawat og pagtuo ngadto ni Jesus, mabuhi gayud kita hangtod sa kahangturan. Ang tinuod nga kaluwasan atong naangkon pinaagi ni Jesus. Ug mahimpit gayud kana nga kaluwasan kung kita dili mo bulag ngadto sa Ginoo. Igsoon, padayon sa imuhang pakigrelasyon sa Dios, pinaagi sa pagbasa sa pulong sa Dios, pinaagi sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, pinaagi sa pagpadayon sa pagbuhat sa iyang kabubuton, pinaagi sa pag-alagad, sa pagsimba ug sa pagtuo ngadto kaniya nga matinud-anon gayon. Ayaw ikaulaw ang pulong sa Dios igsoon, hinumdumi sa kanunay na ang pulong sa Dios mao gayud kini ang iyang gahom. Hinaut ang Dios sa kanunay maglig-on sa matag usa kanato ug maghari sa matag usa kanato. Hinumdumi igsoon nga ang atong pagtuo ngadto kaniya importante gayud kana kayo. Usa atong lig-onon nga atong pagtuo ngadto sa Ginoo. God bless sa tanan.